Pag-eskwela na kog college 1983 hangtod sa 1987 wala pa ng kurso nga IT. Unsa man ang IT? Sa to'y meaning ng IT? Wa man gani mo kay baw kay utro man sad mong puparihan na kog edad. Unsay meaning sa IT? Kana sa una ato nang basahon it man na, pero karon na siya words IT, information technology. Yes, tungod aning information technology, ang atong technology nahimo ng high tech. So nahimo na sad ta karon nga high tech. Nya kining high tech ang ilang gi-concentrate sa atong technology is information. Kay information technology man wa nay communication. Mao na roy nawa gasigi na lang tag information wa nay communication. Nakuha mo? Og mao na nga diri sa atong unang pagbasa wa nay communication ang mga tao ngadtos Ginoo. Kay nga naman busy kay sila sa ilang human activities. Selfie, upload, TikTok, siging email, siging Facebook, siging YouTube, computer games. Busy kay sila. Amot na nabakato suna, wapatingay sa toy. Lahi sa tingay lang kabisihan. Kana bang ma-absorb na ka sa imong human activities, nga wa na kakahibaw or personal activities, nga wa na kay pakialam sa imong environment, sa imong isig katao. Mao nay nahitabo sa panahon ni Noah. Unya, ang gidaig na lang sa Ginoo, unsa man? Si Noe, kay naminaw siya sa Ginoo. Unya, gipatay tos Ginoo ang tanan, human gibalik niya ang mga tao, aron kuno buutan, hybrid. Nya, naminaw pang mga tao. Wa na sad, mao na sad na nga ang ilang mga balaod, grabe na sad ka. Kuan, istrikto. Ang kaugalingon gyud i-preserve, ang kaugalingon mo i-preserve. Og naa kay sakit, matod pa istapurya din ka. Mao na balaod, palayo gyud. Palayo og naa kay sakit. Kay nga naman ang akong self, madaot niya, na akong self, madaot. Di ba? Din na siya. Nya wa man sila cellphone sa una, isinggit na lang nila ang informasyon. Unsa may information? Hugaw ko. Nya naay communication. Naay ni respond. Wa. Sige lang siya inform, pero why communication? Why nagpakabana? Why sensitive sa iyang panginahanglan? Mao na si Kristo pag abot na niya, nakig-communicate siya sa sanlahon. Gi-inform siya sa sanlahon, nihatag pod siya og iyang communication. Na what is communication? Unsa may na-involve sa communication? Wa sad mo kay baw o tanawa wa gid mo kay baw. Kamo mga ginikanan naamoy communication sa inyong mga anak. Kamong mga anak naamoy communication sa inyong ginikanan. Kamong mga asawa napamoy communication sa inyong bana. Mga bana napamoy communication sa inyong asawa. Kamong mga ugangan naamoy communication sa inyong magad. O linibakay to the max na lang. Ang mga parishioners napay communications pare. Ang pare naay communications parishioner. Amo na yung mga pangutana. Now what is communication? Communication is an human activity wherein dunay messenger na asay receiver. Nya dunay sender na asay feedbacker.
Okay, sa una bitaw kami padamon tong suwat. Igpadag suwat, I love you, Happy Valentine's, you're my only, asa na? You're my one. Sa to ato brad luloy sa una. Maghod man ka. You're my one and only Valentine. Unya kato yung heart nga kartulina nga puwa. Na mo na rong atong mga choir, gapuwa-puwa sila. Nasa uban nyo, gapuwa-puwa sa diya. Hasta inyong mask, puwa na. Katubang kuan ba kartulinang puwa nya ato dayon to siyang pormahon og heart nya suwatan deg you're my one and only Valentine nya maghimog 5 ka buok ipanghatag sa 5 ka buok na imong tagaan adtong you're my one and only Valentine. Nya katusang nasay crush tagaan sad ngadto magsige pag ano na communication. Kana bang dunay mo padala, doon na sa mo feedback. Nya unsa may in between ang gikinahanglan, listening. Listen. We should know how to listen. Maminaw. Nya humag paminaw is acting on what you have heard. Mo act out ka unsay imong nabati para ganiha niingon ko compress to the front. Naminaw mo ato? Ha? Naminaw? Uy kusga anya ni act mo. Congratulations sa ni act. Ang katong ni ana naman say action hinoon nga rejection na say acceptance, no? Obedience. Naasay mo obey, naasay mo supak. Akana acting out mangyapon na may pipila ninyong ingon kinsa kog kang pabalhin namo buot ka nako ari ko diri akamo di balhin di balhin tuom ka ng pari gihantag diktar congratulations sa diapon at least na kay response. Ang kuya wa juga kabati, no? Muna si Kristo, naminaw siya sa gisulti sa kanaganing katong sanlahon, unya ang iyang response, mercy, kaluoy. Kay makaluluoy man. Kamo, naluoy ba mo sa mga way balay? Karong panahon na ba, tinguwan ra ba? Naluoy mo sa mga way balay? Naluoy mos kanang dunay mga balay karon nga sige lang banawan og tubig nga tagatuhod ang tubig usay tagahawak pang tubig sud sa ila mismong balay nibati mo ana uy unya ra ba ang nakaingon ra ba nganong tagahawak ilang tubig kay ang imong koral kay imong gialihan sa konkretong koral ang kanal na mauntay agianan padung exit sa tubig. Naminaw pa mo ana? Wa na. So si Kristo ang iyang gibati kaluoy. Nya kay naluoy man siya, naa man siya'y capacity to respond sa makaluluoy nga kahimtang iyang gigamit. Gigamit niya ang iyang capacity. Mao tong pag-ingon niya, buot ko, maayo ka. Naayo dayon. Karon, pagkaayo na, si Kristo na say messenger. Siya na say nag-send og message. Unsa man, iyang gipahimangnuan siya, ayaw gyud panabi. Ngadto dayon sa pari. Nya pagpa-check up sa pari. Naminaw ba? Naminaw ang sanlahon? Oo. Nung di man mo mutubag nako. Naminaw ang sanlahon? Wa maminaw. Nanabi hinuog maayo ngadtos mga katawhan hangtod dunay na naglagot ni Hesus tungod kay nasina or di makatuo or naglagot. Di na hinoon si Kristo makapasaya-saya og lakaw kay nanabi magmaayo. Wa man maminaw ni Kristo nga ayaw panabi. Ayaw yung panabi. Ana. Mo sa nakamu karon dinhi. Simba mo.
doon na may gisultis Kristo din hikaron panahos misa. Gikas pagsugod hangtod katapusas misa, apil na ning humili, apil na nang gibasas Bible, na ay daghang gisulti oy. Pero iniglakaw ninyo, ambot lang, pila ka buok ang maminaw. Og muda ni anang maong mensahe. Mo act out sa maong message. Kasagaran gid nato magsige ra gyud hunahuna kanus-a man ni mahumag humili ning paria. Oy, to para ba koy date dito, to para ba koy lutuonon, to para ba koy labhanan, to para ba koy waswasanan, to para ba koy check uponon. Kasagaran lang gid nato ana. Nya tan-aw des relo, lingi din ngadtos orasan, ipakita gyud pare bang. Ana mao ra gid na inyong trabaho. Or kahaog, di yun makaya, duka-duka, tuog lang ko dire, kapoy, manana da inong kwan. Ang uban, magdag cellphone, mag-text-text, text-text dire. Nakaroon, unsa may mahitabo, kung kamautang maminaw sa Ginoo, matuma nato ang iyang mga pulong. Asa man pa doong ang iyang pulong, adto Diyos kaluwasan. Kaluwasan. Mao bitaw nga ang tubag nato sa Salmo. Unsa to atong tubag? Nawa lagi ginahinomdom. Mangodigo lang ko eh. Na mo de. Plus mas atong IT. Sige, basaha ko na ba. Ready, go. Siyudad ka na, kanindot ana, mao na itong response, gitawag ko nag-responsorial psalm. Response, daghan kay nato karon, daghan kay mga kaguol. Abi sa ganig dinis atong parokya, naamay na naghikob, naay nagdepresyon, daghan kayo. Ngano man, di naman ta ka maong mudangop sa Ginoo, di naman ta ka maong mo translate sa pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo di ay mao'y naghatag og kalipay og unsa to? Kaluwasan. Pananglitan ron imong asawa sige gyaw-yaw, nya luod na kaignaong. Unsa may pulong sa Ginoo para ana? Sukmagon na ita. Sa kuan managot sa kuan mo na tawhanon na sukmagar go na aron hilom na. Dili na siya sukmagon. Unsa man? Paminawon. Imong paminawon. Muna, paminaw, kay naamay nagyaw-yaw. Paminaw, ayaw lakaw-lakaw diha. Kay di na masulbad ang iyang yaw-yaw o maglakaw-lakaw ka. Tutuki. Nya, sige, smile. Nusam ni mo hilom ng panuway. Nya, imong smilean. Nya, hangtod yun, matagbaw na ginasiyag sulti. Imo lang yung paminawon, muhilom man na. Maingaw man na. Tubag diha, buwang ka. Maingaw din ka, imo mangkungan lagbuang, sige. Magpakabuang ko sa paghigugma nimo. Sada hilas biya nimo sos karaan na nang kuano yun sa nimo di ka mo to basta nabuang ko sa paghigugma nimo. Ana. Nya maingaw man to, hagit-hagit man to. I-probe ko no bi, i-probe na layo gada yun. Aron doon ay communication. Tanawa. Migsunod tuig. Di ba naa na sanay unsa man? Celebration. Birthday na sad. Birthday sa ika napo nga anak. Ang pasabot lang nako ba, paminawa ang pamaagis Ginoo, ayaw nang pamaagi sa tao. Nya kinsay sentro sa unang pagbasa og sa gospel, kinsay sentro nga unang paminawon nga gisugo Dios Ginoo sa balaod ni Moises. Kitang mga Katoliko, unsay sentro, ang pari mo'y paminawon. Pasabot ang gisulti sa simbahan. Paminaw sa gisulti sa simbahan. Paminaw sa pari. Ayaw libaka ang pari. Ayaw supaka ang pari. Ayaw sawaya ang pari. Labaw sa tanan, ayaw tintala ang pari. Bahala nagang pari mo'y manintal, ayaw lang yung tintala ang pari. Tabangi ang taon sad ang pari. Kay kami rabay mouthpiece sa Ginoo dinhi sa atong simbahan. Musugot mo sa dili, ari gyud iagi sa Ginoo ang iyang communication padung diha ninyo, ari gyud mo agis pare. Musugot mo sa dili.
Oh, ngano man sad kami may napari. Pero kamo sad communication pod mo sa Ginoo padung sad nga rispare. Muna mosunod unta mong San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Unsa may iyang giingon? Akong giawat si Kristo. Akong gisunod si Kristo. Pasabot ang inyo sang communication nga rispare pina-Kristo sad, Diyos lon sad. Dili kay i-post ninyong pare nga inyong libakon. Mora na libak nga public hasta pare makabasa. Ayaw. Dito na lang na isulti sa hilo maron ka muray maimpierno. Kaya ginyo nang ibutang sa Facebook, maapil man pare kay masuko, masang pare ikabasa. Magdagkuyog na tas impierno. Pag linibakay na lang mo ay nalang i-post, bitaw i-post lang yun bitaw. Haron sad may maka-reply ay kamo sad no. Ayan. Tabang yang pare. Ayaw tintala, ayaw hagit-hagita, ayaw og pasuka. Di ba? Tabangi ba nga ma-Diyos nun ang pare, nya pinagi sa Diyos nun sa ninyong mga buhat. Nya karon unsa may itudlo sa pare ninyo? Kasagaran gyud kaayuhan sa pamilya o kaayuhan sa matag usa. Hindi gingos pare, why mag-premarital sex kay sala na? Sunda. Why mag-homosexual activity? Sunda. Why magsigi og sadya suyop, magsigig pamakak, magsig pangilad? Sunda. Ikaw niya pa dirog ang pare mo yung nagsig suyop, ang pare mo yung nagsigig homosexual. Pati di bitaw. Pasaylo lang. Di bitaw. Kana, istoryahe sang pare. Nadre, naminaw jud ko nimo. Nya ingon ka nga why homosexual activity. Ngano maning sakristan re, imo na maning gi baon-baon. Siya may magod siyang mo serve. Di man ko relax sa ubang sakristan. Siya nga nung di naman mo papulion dre. Siya nga nung nahibaw man kayo, ako man ang anak. Di ay sakpan. Bitaw, kuan lang. Nahinana. Basta Diyos nun lang. Masulbad na lagi na. Mao na siya ang atong challenge. Mausad na ang atong mission to communicate. Nya ang atong communication, ang galatay mao ang pag-imitate ni Jesus, ang pagsunod kaniya. Pagsunod sa panag-ingnan ni Noe, nila ni Moises ug uban pa. Nya pagsunod nilang San Pablo ug sa mga santos. Mao na atong misyon. Mao sad na atong solusyon sa daghang problema. Kay lagi ang Ginoo, ang iyang mga pulong, ang iyang mga panigingnan maoy sulbad sa atong kagul-anan, nya maghatod pagyod sa kalipay o kaluwasan. Manindog ta.